Nasakpan sa BJMP Region 11 ang planong pagpalusot og illegal nga droga sa Davao City Jail, pinaagi sa pagpalaman niini sa adobong manok. Samtang wala sab makalusot ang bagong pamaagi sa paghulog og droga gamit ang drone, human kini magkaberya. Ani report ni Argil Relator. Sanglit gibawal pa ang dalaw sa mga persons deprived of liberty sa Davao City Jail. Paabot una ang sistema, din ang mismong mga personahe na ang muhatod sa mga padala gikan sa mga kabanay ngadto na sa mga PDL. Apan wala ka ikyas kining duha ka mga personalidad nga nagdala og adobong manok nga planong isulod unta sa Davao City Jail Annex Male Dormitory. Diyang nasakpan sa mga personahe sa BJMP nga duna di ay palaman nga mga sachet sa gituohang shabu. Niabot sa 15 ka sachet ang nakumpiska nga mukantidad og 32,000 pesos. Napaka intensified kasi yung searching po natin. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating mga BGMP personnel na patuloy na gumagawa, pinanindigan yung kanilang trabaho. Samtang pakyasaba palusot ang droga nga gigamitan pa og drone sa maong pasilidad gihapon. Dihang gilayon kining gireport ngadto sa kapulisan sa usa ka kagawad sa barangay Maa. Kinsa nakakitaan ini sa People's Village nga pipila lang ka metros ang gilayon sa pasilidad. Sa usa ka punuan nakuha ang drone, human nagkaaberya ang pagpalupad niini. Tulo ka sachet sa gituwang shabu nga mobalor og 400,000 pesos ang na-recover nga nakadikit sa drone. Actually, ang Davao City Jail, throughout our vicinity and our camps within our area is actually a no-flying zone. So magtangka ka lang magpalipad dyan, talagang kukunin namin yung drone nyo. Kasi bawal po ito eh. Parayon pang ginaila sa BJMP ug kapulisan kung kinsa ang nanag-iya sa maong drone. Bisan unsa pa man kuno nga pamaagi ang himuon sa tinguha nga makapalusot og kontrabando sulod sa Davao City Jail. Gisiguro gayud sa BJMP nga dili kini magmalampuson sa pagtinabangay na pod sa komunidad ug mga otoridad. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relato para sa One Mindanao.